Manang Biyana! Hello, gagaya matimanan ti pagayam yo amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras yo amin. Adumdum nga ka nagbuybuya ita agundaway. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo adura saan naapudpud no anagan tintay idrama ita. Hello mampay ka ni Kabsat Orlando Galdones dita Canada, ni Kabsat Aileen Ducado, ni Ma'am Kathleen Umayas, ni Imelda Velasquez kan ni Rogelio de la Cruz. Kastoy ti ko na ni pagayam tayo adura. Dear manang biyanang, adda ka kay suna nga anak mi, ni Bobot. Saan napudpud no anagan. Nagtrabaho ti anak mi iti syudad kat aday imbaga na sorpresa na kada kami iti asawak. Kat tapno mawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Kano nga gawin di anak ta, Dura? Kuna naman nga iti kabitan na panawan. Kuna na nga da sorpresa na kadata. Sorpresa. Nay, kanya nga iday ta sorpresa. Ay, kajak amo Basta, kuna na mo tapakaragsakan ta ka daw. Kanya nga ta. Igatangan na ta nga ta itilugan ta. Nalabas ka mga panunot, Jaime. Pangalan na kumangay matitigatang na itilugan, kat manulat swildo na ijay syudad nga aghil-hel para iti truck. Kanya among ngay no nakapidot iti balitaw. Sorpresa nga raw. Ay, nan. Awagan man ta damagan no anya day ta sorpresa. Ay na. Jak makaid na amang pampanunot no anya day ta sorpresa. Uray siyak nga raw. Jak sa may turugan ay. Ala, awagam ta damagam. Wala na. At mabiitlaan nga raw. Takitaag no napunon jay in charge ko a cellphone ka. Hello, bubot anak ka. Anya jay ibagbaga masurpresam kada kami kan itatang mau. Ay, nananang, di ka lang makaruray man. Urahin nyo kasi ang makaawid Basta ada isang put ko, nanang. Anya ngay day ta. Lugan? Uno motor? Uno cellphone? Uno anya? Ay na, awan ka na kita, nanang. Tao, di isang put ko. Tao? Sino ngay? Ay na, di ka lang makaruray man. Asawak na lang. Ha? Agpaisaw anak ka? Wala lang. Ay, kapaw. Kapaw dyan na. Makasawa ko na lang. Ay na! Ay na, nagpintasan na dama. Ay na. Ay nagsaya atin nga no makaasawan dyan nagtabakay. Ay, Uwan nga raw. Ay na! Kung naklanoan niya sorpresa dyan ibagbagana, mga sawa magaya main. adda nga tan urnong na pangasawa na. Uwan niya. No. Umutang nga ta. Tsaka mau. Damagan tantaw no makaaway. Nanang, ada kami. Kadwak tinobyak. Ni Darna. Magandang oras ninyo, Nana. Ganon din balasang ka. Ala, pumasok kayon. Hali kayo. Ala, umunagtandar na. Oo, mahal. Ay, Bobot. Masiko, ganito'y nobyam. Una na. Tanabayagin nagdintin na kami, Jesudan. Aya, nukasta. Inlimad mo, te kaadat nobyam ijay syudad, anak ko. Una. Tapno, masurpresa kayo. Ay na. Nukasta, adan to nga ron apo ko, min Wala na. Anyagin. Manuabulan ng tasikugmao, Darna. Ay, magwawalong buwan na tatang. Ay, kasta. Ay na. Ay, magagaran kami na maadaan iti apukaw. Apay ngay ngagtagtagalog ka. Apay di mo amot ti agilukaw. Ay, ikwa. Ilocano naman ako. Kaya lang, parang mas gusto ko nang magsalita ng Tagalog. Kasi matagal na akong nagtrabaho sa syudad. Ay, Ilocano ka magayam.
Ay na, ano siya, di nak mapagsao iti Tagalog. Agan nawil ti dilak kay. Malaksig no, kapilitan na talaga. Sige lang po. Mag-Iloko kayo at magtagalog ako. Kanya nga itimbaga ni Bubot kang kadar na. Kaano nga itimbaga na, panangikasar na kang ka. Ay, wala pa kasi siyang urnong, tatang. Ah, Kaya mag-urnong muna kami, sige, sige. Agsasarita tayong tao. No kasapulan nga agdiskitar kamay, tapno makapagkalaysa kayaw, ay aramidan may, tapno agsimpa kayaw. Nang runa ka ay masikukaan. Bubot, mahal. Sabihin mo sa mga magulang mo, huwag na silang magdiskitar ng kwarta. Kay, bayam, ano agdis kitar da? Tapno makapagkasaratan, mahal. Nakakahiyamat, Huwag na. Tayo na lang ang mag-urnong ng pera. Kung makaurnong tayo, tsaka tayo magpakasal. Sige, sikati makamaw, mahal. Ada kayo, ano kasta ti desisyon nyo, bubaw. No kung ayaw nga gurnong kayo pa, iti pagkasaran yung tao, ay makamo kaya nga raw. Untatang, tati kahit ko, mismo ako kwartak ti makaramat para hindi pa nagkasarmikin ni Darna. Diyak kaya't nga umutang kayo. Ang kailangan ka ni Darna. Kasanungay no da maibaga dagiti dadakil na. Awan, tatang. Di yung pakadalagan da ita. Kahit saan kayo nga agsubli dya syudad? Kasanungay ti trabahaw. Agsubli kami to no makapagpas ngay ni Darna, tatang. So, makipurdiyak pala dito yung lugar tayo. Yala. Ado makidit, pakipurdiam di tao. Ay na, Jaime lakay. Magagaran ako namang saklot iti apo ko ta. Ura siya nga raw. Ay, nung babae ti apo ko ta. Siya to timang panagan, wine. Anya? Anya't ipanagan mo ngay. Panaganak tao iti Olivia. Ay, anay ko. Apay nga katos kamay. Nagadoanagan. Day tapay mo nagan ti ex mo ti ipanagan mo iti apo kam. Apay may salang ayat ti Olivia. Saan mo't laday jay ti agnagan iti kasta? Kan may sa, nabayagan nga ex ko day jay. Imbis ang nalipata kaun ko ipalagip mau. Nalipatan nga. Ulbod alaklakayan. Alaos taon. Di ka nagpasugnaw. Bakit? Unay kito na pintas bakit kun aya. Agungot man ako nakaon. Hala, si kanton timang panagan iti apo ko ta. Tapno awan rirey. Antay, apit Tagalog ginubya ni Insan Bubot? Nagtagtagalog may? Ay na. Kailukanwan matlaan ti lugar da kanakan. Nairuam la kanu iti Tagalog idinapan ijay syudad. Iso Tagalog ti sa una. Madlaw mo nga mintiayog ti sa una nga Ilocana. Apay nalipatan na ti agilukaw. Diyak mo Basta ko na mga ganawil kanuno agsaw iti Iloco. Mas hiyang na kanon ti Tagalog asaw. Nabayag mo gaya man nga danubya dya kasinsing ka. Inlimod na lagayam. Wala, nakatumpong pa iti na pintas a babae. Wala antay. Ay na. Nagpintas ka ginubyanan. Nagtayag pa'y. Nataytayag mo ngam ni Insan Bubot. Anya nga tatikinayat na iti kasinsing ko ngayon tay. Na, si Kamat, gwapo mo't di kasinsin mo Saan lang amadlaw ta nalampaw. Kinsan nga gibarbarbas. Ngam no agpokes di kasinsin mo Kahit rumwarmat at ikinataer na. Oray agpapukis ka nagibarbas ni Insang Gaw. Kaslaad dayo kaya ten ginubya na. Tan nakapimpintas na maidiligkan ko na. Nauyaw kamatlaunay pilaw. Ha? Apal mula day tayo di kasinsin mau. Tan nakaasawa iti napintas. Idinto adya asawam kat saan lang arudin ang napintas. Chismo sabay. Ha? Masuro na kiti day jay apilaw. Kasla saan ang mamati ang nakaasawa kay tinapintas anak kaw. Dahil jay pa yung ngamin, di ko na yun, nanang. Naapal dahil jay. Kun
Naakaran iti chismosa nga asawa na. Nagbalin mo na chismosa tayo dyan. Manipod na ki asawa iti chismosa. Umapal nga may, iso akas jay ti bagbagana. Napimpintas nga min nga adayo ni Darna, ngam dya asawa ti kasinsin mau. Ay, adayo mo't anana. Kanya mo ti binatbat di asawa na iti asawa nga. Ay sus, karkaron ton ati apal day jay, inton may pas nga iti apo ko may anak kao. Aging nga min itakat awan pa'y anak day ti asawa na. Ala, baybayan nyo na. Diin pa kariribukan, di bagbagala ka na kayo. Di yu tutupan ida, nanang. Paapalak man ina, inton rumwar ti apo ko may anak kao. Ay na, dakulan ti tiyan mo, Darna. Iti mabiit, makita min ti umuna nga apo ko may. Mabigat nga ruden ang sikog ko, nanang. Nahihirapan akong maglakad. Ala, an-anusa maun. Sana balay, taasidigan ti panagpas ngay mao. Ay, nan, aprosak man. Ay na. Aprosak man ti tiyan mao, takasaritak man ti apo kak balasang ka. Sige, nanang. Ay na, apo ko kaya. Excited kamin ka ni Lolo, mamakakita ken ka. Ay wan, namuam ka din no lalaki no babae ito'y si Kugmaw, Darna. Hindi pa, nanang. Para suspense. Ay, wan matkit di ah. Ala nga ron, kanayunam ti magna, tapno saan kanto amarigatan nga agana ka. Ag-exercise ka, balasang kaw. Kita man mabalinday tatalo akalding ama partay into nagpas ngay ni Darna. No kasta, talaga nga ipartyan tayaw, ti panagpas nga dyan anugang talakay. Wala, kas pang welcome tayo nga ron iti isasangbay ti umuna nga apo ko ta. Ay, sa bagay. Wan, mayat batkit day. Agam, kurang samat tatalo akaldeng. Ay, nayunan tanto iti manaw. Tayo bantay to dagiti kakalugaran tayo. Bakit? Tayo pasikat naman. Tagbalin nga apo ko ta kadakwada. Ay na, nagpintas mo nga ubing day to yan. Ay sus, nagpintas ti apo ko may anak ko. Una lang, karupro pa ni Darna. Ay na, ay, hada na po ko may kanitatangyaw. Aladar na, agawa am ti agpaimbag, tapno makarwar kayong dito'y ospital. Tarambakan tayo, ti isasangbay ti apo ko may. Agsilibrar tayo. Ay, may lakay. Umadanin ti makabulan di apo ko ta. Ay, wala niya. Makabulan na gaya man inton umay alawas. Wan nga rod, nagbit ti aldaw. Apay no, ang parte tayo manan lakay. Eh, kawin na. Ada mo mapartay. Rambakan tayo ti makabulan ti apo ko ta. Wan, tagpaaramid akong iti cake na, tapno maisagana. Malala. Pasuratan to iti happy 1 month old. Ah, Ay, sige lakay. Ada maparte. Iso nga agparte tayo kiday. maibusan na tayo taragan nyo akaldingan tay. Parti kay maapartin. Ay, uray maibaws. Basta para iti apo ko may. Ah, Kano maibaws? Adapay mo, nagitay tarakan mi ababaw. binulan nga agpapasken kayaw. Wan pilaw. Hay, Uray maibos dagiti tarakan mi ading wan. Basta para iti apo ko may. Kasta unay siguro nga apal mo na niya pilaw. Yamen, linumbaan na kanya kasinsin mo. Imun una ka anang asawa. Ngam, awan pala ti anak yaw iti asawam. Ngam ni bubot, adan may isa nga anak na. ah, ay kadumteng tulat tamot antay. San pa siguro nga ita? Ay na, ibagam nga min iji asawam, tagtali na udlang iji balayaw. Tapno may pamay sayo ti mangbukal iti anak yaw. Saan asumanursor abapan makimarmarites? Anya mo day dyan nga asawam. Mapanaglaklakaw, iso asumanursor antay. Oho, pambar na la dyan panaglako na.
Ngam kinapudno na, mapanagsag-sagap iti damag nga iwaras na. No agangkat iti lako na, agangkat metan iti ichismis na. Saan mat akas ta di asawa, kantay? Kasta? Anyakit asaanan. Iso adi kay makaanak, takasta kayaw. Naapal kayo nga men, nga gastawa. Nauyaw kayo pa'y. Dilawam di kasinsin mau. Nasakit tinaka mo, nakaasawa iti napintas. Ni, agdamdama lang mo, tantay. Ay, di mo baliwan ti istorya. Tay di damo ang nagsarita tamay papan kanibubot akasinsin mau. Adalaok na apan nanguyaw ti tinor ti sarita mi day. Ah, Iso nga uray kasta ti ugali yaw. Awisin kayo latta a dumaray intun 2 bulan ti apo ko may. Tagparti kami manan, pilaw. Oray di kayo nagparti tatang. Tanay, may ibusan di tarakan nyo. Inton nagbardilagan ni Bebe. Sa tayo mo nagpartain. Inton makatawan na. ay saan masapol a binulan, ti panaghanda tayo. Tapno bongga! Bay-bayanda kami ka din, anak ko. Ta-excited kami nga rot anaadaan iti apukaw. Kinadamo mapartay. Malaksid no awan. Ay, sayang di gastos tatang. Saan? Ta para iti apo ko may. Pakaragsakan mi ter aramiden may anak ko. So, baybayan na kami kaday. Ay, dura bakit? Gimatangak iti krib ti apo ko ta. Na, nagdakulan day ta akrib hay may. Nanggatangam ngay dita. Nangina day ta ata nagdakkel mat. Wala! Inutang ko. Mabalinta ti agid na dito krib na ta nalawa. Huwag nga raw. Mabalin nga agid na ti talo a tao ditoy. Nangina day toy. Oray nangina basta para iti apo ko ta. Sa bagay mitkit di Ay wan, nakalako akon iti buryas. Intanto agata nga iti kagawaan ni baby. Sige nga raw. Mangtad kanto pa iti pagbayad ko dito'y krib na. Wan, basta kuyugan nakto nga rod nga agmarket. Gatangan ta amin na kagawaan ti apo ko ta. Manggulpitan iti daya perken gatas na. Kastamat ang dagiti agkakapinta sa bado na. Uuwi muna ako sa amin, Bubot. Ako lang ang uuwi. Di na kami ikuyog ni Baby, Darna. Hindi na, tababalik din ako agad. May kukunin lang ako doon. Anyat alam ay siya lang ang timapan mga la. Taga-asimot ni Baby no panawam. Babalik nga rin ako agad. Isang gabi ko lang doon. Kahit anyat paggatasan ni Baby ngay no rabi May gatas naman siya. Paggatasin mo muna sa buti, ha? mabit ka lang nga rod Oo, kukunin ko lang yung ibang gamit ko sa bahay. Kulang kasi ang dinala kong gamit dito. Ay na, naglukmag mata po ko mon, Maray. Nagbintas pa'y nga ubeng. Wan nga rod, Maray. Amin na makakita, kasta tibagbagada. Napintas ka na, Ay na, una yan. Sinapatusang matan. Ubing pa'y lang. Di pa'y lang makapagnangam sinapatusang matan. Uray midyasan pa'y lang, Maray. Ay na, anyat sirbito'y nangina sapatos na ngay, no di na usaran. Ay na, nagadu mga alahas nan ngay. Napuno mataiman na ni tipulsiras kas kada singsing. Kas kada kwintas. Nagdapay rilunan. Di na pa'y amutag rilo, Maray. Ikatampay ladagita, tamangan numairita, Maray. Ay na, apay aya si katimasikuran, Maray. Umapal kan samot nga man. Ha? Awan nga min napintas nga apo ko, miso akastat ibagbagam. Naa, una yan di kasta pa nagsasaom, Maray. Sa anak mo't nga umapal, ibagbag Ay na, na. di ka nagrasound. Panawan da ka man la dito yan. Hey, ngamuray no kastat ibagbagam. Awisan ka latay to do may alawas. Tarambakan mi manan ti may 3 bulan to'y apo ko may. Umay kanta, wa? Awan mo di manugang tan bakit? Napanan na kanuay Kunamat ni Bubot ang nagawi din sa lugar da. Kaya di pa agsublay Sana mailaw iti apo ko ta. Diyak mo Na. Magsangsangit mo dyan, akta.
Apa yan? Ay, umay katasit ganta. Eh, Ambun ta. Nuanyat sang sangitan na. Apay dagita kagawaan ni Bebe nga inhambag maububaw. Rubuatan yun ni baby, tatang. Nanay, gamin, umay danahin na yun. Alaan. Sino ti mangalakan kuan Kan, apay nga alaan da? Malain na iti ex-boyfriend na, nanang. Ex-boyfriend nga! Sorry. Nandiyak imbaga nagpaiso ka na kayo. Nanang, tatang. At nasigo na lubyo ni Tarna. Hindi nagsina ta. Nagpaaram ni Tarna kanyak. Tagayat na nga ipaako ti sikog na kanyak. Kinayat ko matatago sa tanagpintas may. Ngaure masigugan. Anya! Pasensya kayo, tatang nanang. Saan ko po ito talak ni Tarna? Higit nasakit. Nagsinublan na kaya malitiks na. Katalain na karon ni Bebe. Isugaited tayo. Awan karpungan tayo kin ni Bebe. Anya! Kas kamla na buyatan iti sanga timba adanom iti asawak iti daydakan nito. Kas tao na yabain may kadagiti kalugaran may, tadya paspasik at may nga apo ko may, saan mi matgayam apudno nga apo ko. Nagwaras nga rod ti damag may papan iti daytakat di kam rimrimwar iti balay may gapo iti nalaos abain may. Madigayam at talaga tagpalpalastog, ka nagsasao iti patapos ako nada. Tanag kibaltang grabe apak kay babay nan ti mapasaran. Kat kasta tinapasamak kada kami nga agasawa. Alakastan ti pagayam mo, Dora. Alagagayam ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Dora. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para iti script kan para iti drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagngina kada kayo amin.